ayaw kalimti isulod sa inyuhang ulo. Kaya ang inyong pag-eskwela importante kaayo ninyo para sa inyong kaugmaon. Kaya ang inyong ginikanan padulo na sa pagkatigulang, dili magpaingon sa pagkabata. Ang kamo mo'y magsunod, kamo na'y mubarog sa inyong kaugalingong pamilya ug kamo maminyo na mo. Ngunang paminaw mo sa inyong ginikanan ug unsay mga tambag para sa inyong kayuhan na makatiwas mo sa pagtuon ninyo na madamlag, makagraduate o makatrabaho mo, dili mo maglisod sama sa inyong ginikanan. Kay kanang uyab-uyab ang gugma na ara pirmi, dili mawagtang. Ug sudlan nimo na nga ikaw nga nagtuon, nag-eskwela pa ka, mo na'y babag sa imuhang kaugmaon. Wala kay mapupho bisan nga mumho. Mauna, ayaw mo panuko sa inyong ginikanan og unsay iistorya nganha ninyo. Kay para lang na sa inyong kaayuhan. Ug kana naminaw mo nga kamo nga nag-eskwela pa mo. Ug kana ug ganahan mo sa inyong kagulingon nga dili mo masama sa inyuhang mga ginikanan nga naglisod pag-ayo. Sundan ninyo kung unsay istorya sa inyong ginikanan. Kay para na ninyo. Wala magkinahanglan ang ginikanan nga patabangon mo sa ilahang panginabuhi. Kay padulong na sa pagkatigulang, kamo magsugod pa mo sa uno sa ninyong kagulingong pamilya o kamo maminyo mo. Unang ayaw mo pagbagulbol, ayaw mo paglagot kung unsay iyaw-yaw sa inyong ginikanan. Kay nay mga anak nga estudyante ug istoryahan, masuko kung mag-uyab-uyab. Kana og masuko mo, walay mahimo ang ginikanan kung inyong kagustuhan. Way mahimo kung inyo nang sudlan. Pero kiniray timan once nga mosulod mo yung anang butanga nga mag-uyab-uyab, kasagaran sa kadaghanan wala makatiwas sa pag-eskwela tungod kay giuna ang gugmang gitawag og gugmang giatay. Og nakasabot mo sa inyong ginikanan, mas maayo para makamit ninyo ang inyuhang mga gipangandoy. Og dili mo mahiagom sa sama sa kalisdanan sa inyong ginikanan. Pero dili ganyo panambulingon, unya wala mo katiwas. Diha na ninyo makita ang tinuod sa inyong tanang mga pagmahay. O dili pang ulahin tanan, buhatan na ninyo. Ayaw ninyo ihatag sa kalipay-lipay ng inyong pag-eskwela. Nag-eskwela mo to kay naglipay-lipay aron makauyab-uyab. Focus sa inyong pagtuon sa inyong pag-eskwela aron makatiwas mo. Di kay manuko mo diha og istoryahan mo. Kay way makuha ang ginikanan og sa inyong kagustuhan, og inyong kagustuhan na ang ginikanan igor magpatulos luha. Hinumdumin ninyo pirmi sukad sa inyong pagkagamay hantod nga nagdako mo, giunsa mo pag-alima sa inyong ginikanan, ug giunsa mo pagdala, ug unsang mga kalisdanan ang nakita ninyo sa inyong ginikanan gikas pagkagamay nyo hantod na dako mo. Mao ni isud sa inyong utok kay aron mo makasabot. Kay pinaka-importante na para ninyo kay inyong ginikanan
wala nay mahimo dili na mo eskwela. Kay nag-focus sa inyong nga kamo isip mga anak, gialimbahan ug giatiman mo. Mo nay isod sa inyong utok. Ayaw dis matay pagawas. Kay aron mo makagraduate, makatrabaho mo og mga maayong trabaho ug sa inyong mga kurso mag-eskwela mo. Kay para ra na sa inyong ugma. Kay kasagaran karon yug bata. Resulta bulag. Ang resulta ang ginikanan binlan ug anak. Maunay bag-o nung nanganak antes dili mga anak. Muna kamo mga estudyante pa. Paminaw mo. Ay mo pagdingol-dingol ay paggaya sa inyong ulo. Kay aron mo dili mo maiagom sa kalisdanan ug makabarog mo sa inyong kagulingong pamilya. Kay para ra ninyo pagtarong mo sa inyong pag-eskwela. Ayaw mo anang sulod sa uyab-uyab kay kanang uyab-uyab mo gamot na. Manggamot hastang tiyan hantud sa siyam ka bulan. Og inyo nang sudlan. Kay agi na namo, agi na sa inyong ginikanan. Muna focus sa pag-eskwela, sa inyong pagtuon, focus mo. Aron mo dili maiagom sa kalisdanan. Follow and share.